Respect ka. Magwanta ka nila kung to, pre. Oh? Kana pre. Hindi ko mo, pre. Hindi bulaw siyang dugan. Buktot lagi. Brad. Nasa karon? Gym karon wala. Karang madlaw, wa ikot ka jeep, pre. Panisi lagi taon. Juga dito ko sa wa. Oh, kaluya ko ng kursa. Mana ko be? Basta niyo makita taglay ka sound. Dahil ang iyong basic po. Gabay pa ni. Diit pa rin, diit. Ano to Brad kunjing nga. Ay na naman gulat ato. Lakaw lang. Siya siyang padulong din. Pero magkatakyan. Musya gid eh. Ang takyang lagi na. Sa aking padulong. So, ka ni. Man di. Pre, kasi. Pre, usang na dito tayo. Usang na dyan. Pre, usang Takyang na. man. Takyang mo ka. Ito na naita mo rin mo. Kita gisa ba, oh? Sige, latest niya. Ay, ito ka rin. Di man yun. Di pa tanong buwan. Nato. Uy, mas maayo kaya na silang pari diri. Mubalos ko karon. Respect gini ron. Sa mga nga. Pre, Sa mga kansok, di ba mo? matay pre. Tabangan ko kulatan si Babaw. Pagtarong, kisa mo na. Naura man ako nailan pero gusto na ko respectan na to. Dagan. Dagan sila pre mag gamay man to pre pero alanganin man kay kuan to. Ito gyud. Kay wala pa ni nakaalsa karon. Saman kami ito ginato na imong kusog. Istorya taga-pre. Karoon pa din yung istorya ni Pariguglo. Nga, kung kalsa karoon, wala akong ka-gym. Yung ano, tungos ka busy. Karoon, makalsa nila karoon. Respect ka. Magwanta ka nila kung to, pre. Oh? Kana pre. Hindi ko mo, pre. Hindi bulaw siyang dugan. Buktot lagi. Tawa Kati mo laos. Anong kadesira mo kagabirahan? Kalima naman siguro kagabirahan. Ambot lang. Naal man siguro sa akong naong siguro birahonon tayo. Matay, sakto ka, pre. Binahunon sa kikagnaw. Iblugan na po kung naglagot ni Moro Sige, agad. ato-ato karoon. Kasi salto po ka nga bata po. Saan na ito nga. Wa man nilabay raman ko pero naragi ko sa tabok nilabay. Saman. Ikaw may... Sob lagi pasagdan ka na mo, nga pari mga na mo. Sila, pre. Karoon, ato-atoon. Paano ka? Hindi ako to mga kumo, pre. Ay, ko yan dugan, aning dili mo laos, buktot. Ano na, ang istorya. Tama Ato-atoon. niya. Pag di mo lahos, buktot. Pre, diri to dapat pre. Diri ko gibirahan banda. Tilawan na sa itong kumo. Di klaro sa kanya gabuto-buto. Ito pag gabiran ni. Pre, uy, ano lagi buto-buto ya? Wala man iputo-puto kanina. Di, ato dito. Ano na diya? Tara diri. Tuan. Diri. Tikas gini-gini. Kana. Kana mo ka. Kanang duwa. Kaldo. Na wag ko na sayop kana. Ako yung may gakulatan ni, pero nang kami subang gali. Subang mo ni sa among gitabangan ko sa diri. Saan ka tinod? Yon. Oh. Unsa may problema? Ano yung gibirahan? Sige, Kani sila dia? Dali. Kana lagi duwa. Di mo na kaya? Kamu gagmay anak. Lagi gagmay pero diado mo ko. Manong dia ada mangga kani. Ngay lang ning doa. Oh, bagi ka palag. Di na, gato putilon. Palingon pa ring doa ron. Pre, unsa may problema na nato pre? Sino dire? Sino na? Tinood. Mubuto ra man eh. Sino dini? Tinood. Pretty break. Atong gustingan? Nawin bala break. Patay mo rin. Kaya naman. Di ato rin istorya. Anong nilang kulata? Patay, sinaw na ba kayo? Di kami dito ba kayo mo? Una-una din, may hapon na eh. Kaya nyo sa sumbang. Hapon pre. Ano nyo sa sumbang eh? Tinood. Ano man? Kaupat. Kaupat. Kaupat, yung sumbang pre. Kaupat. Kaupat naman. Kaupat naman. Kulang naman itong... Kulang naman itong upat. Ato na galing. Pre. Mana sila pre? Isa ka lang na may balaset ka. Ay, puto-puto mo na ito. Ah, may kulang. Ano sila?
ya. Gini. Dari paman. Asli lang, pre. Sakto gini karon, pre. Sakto ni.